The life-changing reality of God's love. Now, unsa man ang love? Unsaon yung pag-define ang love? Atong mga young generation, emotional, excited kayo about love. Gani isa sa mga hot nga topics karon sa secular nga mukuha gyud attention sa tao, ang love. Ang mga movies nga mukuha gyud attention sa audience, mga movies nga dunay story nga related sa gugma. And by the way, unsa di ang biblical definition, understanding about love? Kay once di nato ni masabtan o ginsakto sa tong kinabuhi, magpabiling nga butang inosente o ignorante nini. Ug abi nimo ang love usa ka powerful kayong emotion. Isa ni ka powerful kay nga attribute sa God, pero mahimo ning powerless sa imong life if dili genuine nga love ang imuhang na experience. Year 2003, na isa ka sikat nga band nga misikat sila sa ilang kantang ilang gi-release entitled Where is the Love? Familiar? Ug ang content sa song, isa ka pagkuha sa atensyon sa tao nga para nila asa na ang love, nganong atong kalibutan na puno nag violence, na puno nag murder, hatred, discrimination, war, nganong guba na kitong kalibutan, duna pa ba'y gugma. And ang ilang point is, ang solusyon sa tanang kagubot sa tong kalibutan is love, ang gugma. You know, ang reality, kung wala ang gugma maglihok sa taliwala sa kalibutan o sa kasing-kasing sa tao, ang tao dili kasabot unsay mercy. Di masabtan sa tao unsay forgiveness. Di masabtan sa tao unsay kindness, unsay hope, unsay patience, walay standards sa morality. Ma-imagine nimo ang kalibutan kung walay love nga nag-govern. Gani atong Bill of Rights gi-base sa biblical nga standard or principle about love. Tanang halos mga nasod gibasihan nila ang ilahang balaod sa moralidad gikan sa Bible. So ang kalibutan nga walay gugma nga nagarule, gubot kaayo. Pero maunay realidad sa atong kalibutan. Tagalingi nimo sa mga news, sa mga balita, bisan sa actual nga eksena maka-witness ka og mga di maayo nga binuhatan. Violence, terrorism, criminality, immorality uban pa nga mga binuhatan. Ug ang question, ang tao di man ignorante o inosente sa love. Pero nganong murag walay gugma nga naglihok sa katawhan? Tungod kay lahi ang pag-ila sa secular sa love compared sa biblical gyud nga love. Og temporarily murag mo unite pod ang mini og piki nga love, pero dili ni siya gyud mahimong foundation sa strength sa unity. One day maguba ra gihapon na og di gyapon na mulas tungod kay ang tinuod nga power sa panaghiusa naa sa gugma. Ug kung dunay tinuod nga gugma maglihok sa tong taliwala, doon nagi kalipay, kalinaw, satisfaction o kadaugan. By nature ang tao nangita gyud love. By nature ang tao nangita gyud og gugma. Mao bitaw na nga sa ato ang time kasagaran mga movies, boring kay ang usa ka movie kung walay love story. Ma-comedy, ma-action, usayag bisan gani mga horror ug suspense, duna gyoy love story. Sa karon nga generation maka-pressure kung duna kay uyab or partner. Sa time sa Old Testament, pagtagbo ni Isaac ug ni Rebecca, nagsakay pala camel si Rebecca, pagkakita pa lang ni Isaac kang Rebecca. Yung may imagine mong time napagitoy mga mata pagi makita ara sa una sa custom sa mga Jews. Pagkakita ni Isaac kang Rebecca, na love at first sight dayon siya. Pero ang mga buta di mo tuo og love at first sight. Love at first touch ginang ilaha.
Ingon sa akong amigo nga butapod. And sa ato mga katigulangan, mga apuhan, ingon sila, wa daw na nausong uyab-uyab sa una, ditso daw minjo. Di ba? Kanabang magsabot ang ginikanan. Nya, ikaw, or excited ka, pagkakita mo sa pangasaunon, murag, bug na usap ang dagan sa kalibutan. Pero sa karon nga time, pressure kayo. Nauso ang mga engagement, di ba? Proposal sa Facebook. And kung ikaw na kay someone nga gilaw, mura makaingon po ka nga, pobriha sad niya akong kuan, wa man gid kahatag og engagement ring. Ma-pressure ta. Dagan kayog mga pakulo gani do na pay gitawag og Valentine's Day. And napag-monthsary, anniversary, unsa pa nga mga sari. Ang tao karon excited kay about love. Yes, ang tao gi-design sa duha ka aspect sa love. Ang tao gi-design para i-love o para mo-love. That's our nature. Di gyud na to kaya nga wa tay ka-expressan sa atong love o wala po'y someone nga mohatag na tong value pinagi sa pag-love nato. And the only person who can provide that longing sa imong heart, sa imong love, sa love, ang Dios lang. Ang iyahang tinuod nga gugma. Ang problema, kay dili gusto ni Satan nga makuha sa Dios ang atensyon sa tao, kay balo siya sa imong need. So ang atong kaaway naghimo sa lain-lain nga version sa love para ma-divert ang tao iyang atensyon ug di siya maadto sa tinuod nga gugma sa Dios. Munang sa karon nga time, daghan kayog version pagpangilad ang gugma. Some says that love is all about chocolates and flowers. Sa Facebook, makita kita guy nga naghatag og flowers og chocolates, makaingon nila, in love gyud kay ning guy sa babae ba. Di ba? Tanawa ang mga celebrities, tag millions ang gasto sa ilahang wedding. And makaingon din ta, in love gyud kay ni sila. Mahal gud kayo. And then weeks or month nagbulag. And para sa uban, gidate lang ka sa mahalon nga restaurant or romantic kayo, feeling nimo in love na kay mo sa usag-usa. Daghag version ang love. Ni uban as long as mahatag nimo imong need, expression na sa love. Gidate lang ka, inani-nana, well, tanan man na siya maayo as long as magkapalig-on sa relationship, pero dili na mao ang essence, ang meaning sa love. Og hangtod nga dili ma-reveal ang tinuod nga experience sa gugma, magpabilin nga ignorante og inosente ang tao nini. Mo nang maingon ta, naman ko'y love, pero nganong murag walay joy sa ako ang kasing-kasing. Abi niyo sa whole nga plan ni Antichrist sa pagsakop sa kalibutan, isa nga gamiton niya ang love. Naitulo ka kategory sa pagkontrol sa kalibutan. Sa aspect sa politics, one day na isa ka political leader nga mo control gyud sa kalibutan. Ikaduha, under gihapon sa aspect sa currency. One day makontrol, ma-centralize na tanang currency, ang kwarta electronic na tanan. O ikatulo sa aspect sa religion. And sa aspect sa religion, ang gamiton nining usa ka influential nga spiritual leader ang love. And that time, iyang i-convince ang mga denomination nga let us be united for the sake of love, di na sa for the sake ni Christ. Di na ta magisgot og doctrines. Di na importante ang doctrine ni Christ, doctrine sa church, doctrine sa salvation, doctrine sa second coming. Magka-divide ta diha. Magisgot ta sa isa ka word, isa ka nature, ang gugma sa Dios. Ang akong Dios, imong Dios, gugma. Bisan gani ang Church of Satan nga murag batik kayog impact nato, nagtudlo pod og gugma. Kay tanang denomination nagtudlo yung gugma. And therefore, diha ta man nagkahiusa, maghisgot ta about love. Tungod kay kung naay love, dunay peace. Ang tao mahadlok og criminality kung dunay gugma. Ingon ang Bible, for the meantime, for a short period of time, ang tao mag-unite tungod nga love. Ug tungod kay dili siya tinuod nga gugma, dili siya mulas, manaingon ang Bible, after na persecution, famines, pestilences,
war, death. Tungod kay ang dili tinuod nga gugma sa Dios, di gyud mo hiusa og katawhan. So nganong ang kalibutan nato puno man sa mga immoralidad, violence, patay, pagkaguba, tungod kay lahi ang gugma sa secular, lahi ang gugma sa Bible. Now first of all, balik ta sa tong verse, 1 John 4:19. We love Him, or we love God because He first loved us. First of all, God is the main source of a genuine love. Ang pinaka-source sa gugma ang Dios. Ang love wa nagsugod sa pamilya. Ang love wa nagsugod sa teaching sa usa ka institution. Nagsugod ang gugma sa Dios. Ug ang Bible nag-ingon nga God is love. Ug powerful kayo ang love, ang gugma sa atong Dios. Gamhanan ni, powerful kay ingon ang Bible nga tungod sa gugma sa Dios iya gong napadala iyang bugtong anak nga si Kristo Jesus sa pagpalansang sa cross. Kinsagod ang amahan nga nasa saktong huna-huna dinhi sa yuta nga iyang ipalansang iyang anak sa cross sa sala sa tao nga di niya igunsa. Pero tungod sa gugma sa Dios, gihimo na samahan. Powerful ang gugma sa Dios kay bisan si Christ, iyang nahatag iyang kinabuhi dito sa cross nga bayad sa imong mga sala. Ug powerful ang gugma sa Dios kay nahatag niya iyang kinabuhi sa mga tao nga gitawag sa Bible og mga kaaway mismo sa Dios. Kinsa may hari nga mohatag siyang bugtong anak sa pagbayad sa mga tao nga iyaha mismong kaaway. Tukmod sa gugma sa Dios, nahimo na samahan sa anak. Powerful ang love. Sa Greek gitawag ni siyang agape. Ang agape doon na siya duha ka karakteristik, unselfish ug usa siya ka committed. It means isa ni ka unselfish nga love, isa ni ka sacrificial nga love, gugma nga willing mo sacrifice, willing mo commit, willing mo hatag og unconditional. First, isa ni ka unselfish nga love. Sa time nga gipadala sa Father si Christ, wa siya naghunahuna siyang kagalingon. In fact, sa time ang tao nakasala, pwede siya maghimo og laing tao. Walay mawala sa Dios kung ang tanang tao maimperno. Walay mawala sa Godhead, sa Trinity, kung ang tanang tao mag-suffer sa imperno. Pwede siya maghimog laing tao, laing generation, laing Adam o Eve. O iya nagyong tarungon nini nga time nga di na gid sila makasala. Pero tungod sa gugma sa Dios, usa ni ka-unselfish nga love. Wa siya naghunahuna siyang kagalingon, naghunahuna siya sa kayuhan sa tao. O gipadala niya si Christ. Unselfish ni nga love kay pagpalansang ni Christ sa cross, wa siya naghunahuna lang sa iyang kagalingon. Gani ingon ang Bible nga gi-give up ni Christ ang iyang trono sa langit. Gihatag niya para nimo. Gibiyaan niya iyang relationship sa Father. Munang pag-abot sa cross ningon si Christ, Dios ko nganong gibiyaan mo ako, gibiyaan siya sa Father tungod nimo. Unselfish ni nga love kay gi-give up ni Christ iyang kinabuhi sa cross for the sake nimo. Kay kung selfish pa siya nga Dios, wa gid tay makuha bisag gamay niya. Walay madugang ni Christ, walay dungog nga madugang ni Christ. Bisan pagtanang tao maluwas pa, matagaag chance nga ma-reconcile, walay madugang sa Dios. Gani sa time sa Gethsemane, gidakop ang atong Ginoo. Hours gikan siya nagpray, gikadinahan siya sa mga Roman soldiers. Ang 3 years niya nga gimold, ginalig-on, gina-strengthen, ginadasig ang 12 apostles, maoy ni unang-unag dagan palayo ni Christ. Ug ang most trusted niya sa mga apostles, si Apostle Peter, maupay ni traidor ug ni balikas niya. Kung si Christ nag-base pa iyang love sa emotion, pwede siya mo withdraw anytime. Pwede siya mo ingon, well,
Ang 3 years na ko gimold nga mga disciples, ang 3 years ako giingnan nga magpakalig-on mo o banik ko ninyo, mo ni unang nangawala. 1 hour pa lang, gikan ko gi-arrest. 3 years na ko gimold. Pwede si Christ mo back out sa iyang plan. Sa dang giatubang sa kang Pontius Pilate, gikulata sag maayo, gipurong-purungan og tunok, giluwaan. Ang worst kay gihubuan ang atong Ginoo. Wala siya'y sapot, nagpakaulaw siya tungod nimo. O kung selfish pa nga tong Dios, wa gina niya buhata bisag gamay. Pagtawag lang sa mga sundalo, kinsa ang Jesus nga Nazaretnon. Paglingi ni Christ nangahayang ang tanang sundalo. Ingon ang Bible, bisan ang mga angels ni Christ, pwede niya tawgon pagdipinsa siyang kuglingon. Pwede niya kuhag kinabuhitan ng sundalo nga ni BI niya. Pero nang Bible, nagpakaubos lang atong Ginoo. Nagpabilin siyang humble kay naghuna-huna sa nimo. Gigive up niya tanan sa cross. Gigive up niya yung trono, yung relationship, ang iyang kinabuhi. The only thing nga wala gigive up ni Christ sa cross, ang imuhang kinabuhi. Hunahunaan daw na. Isa ni ka unselfish nga love. Isa ni ka love nga dunay commitment. Love is all about commitment. Kay kung emotion pa ang gibasyan ni Christ, dugay ra niya gilambos ang cross. Dugay ra siyang nag-wild. Dugay ra siyang nagwala dito sa cross. Pero committed siya hangtod sa iyang kamatayon. Ug pagduol ni Christ sa cross, sa diyang gibira sa Roman soldiers yang bukton para muhaom sa butanganan sa lansang. Nitsabaw siya, pasaylua sila, kay wala sila masayod silang gibuhat. Pero abi nimo, bisan gamay, walay hesitation si Christ nga magpalansang sa cross. Wala sa sukad nagduha-duha siyang gibuhat. Wala sa sukad ni pause og ni hunahuna og ni evaluate kung sakto ba iyang gibuhat. Wala sa nagduha-duha nga magpalansang sa cross. Ug sa time nga namatay atong Ginoo, sukad wala sa nagbasol sa iyang gibuhat. Wala sa nagmahay. Kay dedicated ug committed ang atong Ginoo nga bayaran ang imong mga sala. Isa ni ka gugma nga dunay commitment. Ug dili ka makaiskapo sa gugma sa Dios. Dili ka makatakas nini nga klaseng nga gugma. The more ka mo deny nga naa siya, the more ka ipakonsensya sa Ginoo. Kay bisan ang tao nga naga-deny nga walay Dios, nagpahimulos siya sa gugma sa Dios. That's reality. Bisag unsaon nimog dagan-dagan ang Dios, likay-likay sa tawag sa Dios, kapila ka manluod sa Dios, kapila ka magtago-tago sa Dios, bisan pag imong tunglohon ng Dios ang tinuod, nagsigi kag pahimulos sa iyahang gugma. Kung i-freeze lang kadali sa Ginoo ang oxygen for 1 hour, do you think na mabuhi? Wala. Nagsigi tag enjoy sa gugma sa Dios, sa iyang kaayo sa tong kinabuhi. Pero sige tag balibad niya. And that is the love of God. Siya ang source sa tanan. Number 2, you can never experience true love unless you experience God first in your life. Ngayon din hiyo, we love Him, underline the word because. We love God because He first loved us. Klaro man din ang reason nga nung nagkatunta sa paghigugma, kay gitudluan ta sa Dios sa ihang gugma. Ang tao naka-idea unsa ang love, tungod kay una siyang gihigugma sa Dios. O ma-imagine mo kung ang Dios wala na higugma sa tao, ang tao di gyud makaila unsay gugma. Wa gi standard sa morality. Tanan violence, tanan chaos, tanan pagkaguba, tanan hatred. Pero ang tao nakailaon sa higugma tungod kay ang Dios unang nahigugma niya. Ug ang tao dili maka-express og love sa ubang tao kung ang Dios dili una mupuyo sa iyang kinabuhi.
kay masabtan lang nimo ang whole idea sa gugma sa Dios once na siya sa imuhang kinabuhi. Ug magkat-on ka sa tinud-anay sa paghigugma sa ubang tao once mo grow na nga love sa imuhang kinabuhi. Yes. Now tanaw na to ang 1 John 4:7. Ingon dinhi ni John, "Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone who loves is born of God." That's number 1. And knows God. New King James akong gigamit nga version. Ingon ni John, ang tanan nga nahigugma, tinuod ni nga love. Ang tinuod nga nahigugma, nataw na ni sila sa Ginoo. It speaks about personal relationship ni Christ. O nakaila na ni sila sa Ginoo. So naay duha ka aspect nga tan-aw nato sa imong kinabuhi. Para masabtan nimo ang gugma gid sa Dios, aron masabtan nimo unsa ang gugma nga imong ipakita pud ngadto sa uban, una dapat na kay personal nga relationship ni Christ. Ikaduha, dapat mas mailhan pa nimo ang Dios sa imong kinabuhi. Pwede ka dunay personal nga relationship ni Christ pero di pa gyud nimo totally inana ka known ang Dios sa imong kinabuhi. O kung usa ka Christian, unya wala pa kanimo nailhan kinsa gyud ang Dios sa imong kinabuhi, di gyud mo manifest gyud ang gugma sa Dios ngadto sa ubang tao. Munang bisan sa mga Kristohanon, nagpabilin tang usahay uhaw sa gugma, ug di ta kabaloon sa paghigugma sa uban, lisod ang pagpasaylo ug ang pagdawat nila, tud kay wala pagid kaayo mi grow ang love sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon ang John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son." Natagana kong emphasis ning God so loved. Ang intensity sa love sa Dios, ang gilapdon sa iyang Dios, gidescribe niya dili lang ni usa ka ordinary eros philia nga love, isa ni kaagape nga love. So love the world. So may imagine yun sa tanang creation sa Ginoo, pila ka trillions of planets, stars, moons sa outer space. Ang Ginoo pwede niya piliun itong mga dagko kanya nga binuhat, pero dito nakafocus yung love sa pino kanya nga binuhat ang tao. Kung ang mga planets doon na pa'y consciousness, doon na pa sila hunahuna, na pa sila intellect, pwede sila mo question siguro, Ginoo, nganong sa kadagko sa iyong binuhat, nganong dinhi magyud ka na higugma sa pino kayo ang tao. Ug ang words sa tanang gilab unta sa Ginoo, o sa tanang binuhat sa Ginoo, ang tao mo iyang gilab, ang tao pag ni-disobey. Muna ingon si David, Lord, kinsa man gid ang tao? Unsa man ginaana mo Ginoo nganong grabe man ka nga nagpakabana? Beyond explanation. Mas dali masabtan kung muingon lang ta tungod kay ang Dios gugma. Ang Dios nahigugma. Pinagi sa usa ka personal relationship ingon ang Bible, whosoever believes in Him. Hangtod nga ang tao walay personal nga relationship ni Jesus Christ, di gyud niya masabtan ang tinuod nga gugma ug nature sa gugma. Ug hangtod nga wala na nga nature sa gugma sa Dios imong kinabuhi, di gyud ka kahatag og insaktong gugma pod ngadto sa tao. Munang atong kalibutan na puno sa hatred. Ang Pilipinas nga Christian nation by name na puno sa corruption ug hatred ug uban pa nga mga di maayong binuhatan. Ngano man na? Tun kay once piki ang imong relasyon ni Christ, piki pod nga gugma ang imong gina-produce. Ug ang dili genuine nga love gikan na sa kaaway ug munay mohatod sa kadaot. Therefore, supposed to be ang mga genuine Christians maoy nagkinabuhi niya na nga tinuod nga gugma. Pero dili tanang Christians naka-experience na gid niya na nga tinuod nga manifestation, nagkakinabuhi na niya na nga klase sa gugma. Una sa tanan, once si Christ na nasa imong life, secure na imong love diha nimo.
wa nagi makapausab sa gugma sa Dios nimo. Romans 8:37 to 39. Ingon ni Paul, yet in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Ingon ni Paul, I am persuaded neither death nor life nor angels nor principalities nor powers nor things present nor things to come, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. So once si Christ na nas imong kinabuhi, nadawat na nimo ang gugma sa Dios, nagpuyo na ang gugma sa Dios imong kinabuhi, pinaagi ni Jesus Christ. Ug dili nakabiyaan pa na nga gugma. Basahon nimo ang atras ng mga verses, bisan ang patay, kagutom, sakit, kawadon, dili ni makapasiparate nimo sa gugma sa Dios. Pabili na nas imong kinabuhi. Pero it doesn't mean nga wa na tay i-work out. Kay once ang gugma sa Dios na nas imong kinabuhi, kinahanglan ni nga gugma nga mo grow. Dapat mo grow ka sa gugma. Ingon ni Peter, grow in grace and in the knowledge of our Lord Savior Jesus Christ. The only way nga mo grow imong love diha sa imong kinabuhi, the more nga mo grow ka diha sa Ginoo. Now, abi nimo ang study nag-ingon, isa ni ka survey ug study sa psychology. Ang common reason nganong ang mga youth daw dali mo engage sa minyo. Nganong daghan sa mga young people dali magminyo. Tungod kay isa sa mga reasons, dili sila satisfied sa love nga nas ilang family. Isa sa mga reason po daw nganong daghan sa mga youth ang dali ma-involve, ma-engage sa di maayo nga mga bisyo, di maayo nga binuhatan, tungod kay kulang sila sa love sa ilahang pamilya. Kay gidesign ang tao higugmaon, gidesign ang tao mahigugma, ug once dili na ma-provide nga love bisan sa tong family, pangitaon ug pangitaon gina sa tao. Ug once pangitaon na sa tao, dakpon dayon na sa kaaway. Oferan dayon nagmurag purma og love, pero destruction dayon siya sa unahan. Ug ang isa sa makatabang niini, yes, ang tao ma-fail man sa iyang pag-love, ang tao magkulang man ta sa atong pag-love sa mga part atos pamilya, pero once imong maging aware ka sa gugma sa Dios imong kinabuhi, dako nigtabang na mubangon, build up sa imong self-esteem, sa imong value. Hinumdum ko ni John the Beloved, or John the Beloved. Gamay nga trivia, si John lang ang gimension sa Bible nga gihigugma sa atong Ginoo. Mabitang ito siya John the Beloved, kay siya lang ang disciple ni Christ nga iyang gihigugma. Kabalo mo nga no? Another trivia, sa tanang writers pod sa Bible, si John lang pod ang nagsulti ni ana. Si Matthew siya nag-ingon nga gilove sa ni Christ. Gingon siya si Matthew nga usa ka servant sa Ginoo, si Paul usa ka servant sa Ginoo. Pero si John pagsulat niya siyang letter, si John nga gihigugma gyud sa Ginoo. Siya ra pod ang nagsulti niya sa Book of John. Why problema ni John? Kabalo mo nga nung inana si John, aware o conscious sa kanunay sa gugma sa Dios diha niya. Once conscious ka sa gugma sa Dios diha nimo, moapekto gini si mohang attitude. Mohatag ninog peace of mind, positive nga panghuna-huna. Ug di nakakinahanglan ilaron pa ni Satan sa gugma sa kalibutan tud kay satisfied na ka sa gugma sa Dios. Another trivia. Sa tanang apostles, si John the Beloved ang pinakadugay namatay. O sa tanang apostles, si John the Beloved lang ang wala namatay sa persecution. Namatay siya sa natural nga death. Inana si John. The more may mo kang aware sa gugma sa Ginoo, mo ni mo improve gyud sa imong life, sa imong value. Ug once satisfied ka sa gugma sa Ginoo, di ka basta-basta mailad sa kalibutan. Kinahanglan nimo i-grow na nga love sa imong kasing-kasing aron nga mo grow imong love pud sa ubang tao. Now, tan-awon daw nato
Isa sa mga karakteristik sa usa ka tawo nga puno siya sa gugma sa Dios nasa 1 Corinthians 13, 4-7. Unsaon yung pag-ila nga kining tawhana puno gyud sa gugma sa Dios. Love is patient. Pasensyoso, pasensyosa. So ang love, dunay taas na pasensya. Muantos, love is kind. Magitabangon. Dili pinugos, kinasingkasing nga pagtabang. Love does not envy. Dili masina. Unsay naa sa uban, malipay kasi ang kayuhan. Di nimo siya i-down. Munay love. Love is not boastful. Dili kataas o garbo. Andam ka mo paubos sa imong kagulingon. Love is not conceited. Ang love wala naga-promote sa iyang mga achievements. Wala ka naga-promote sa imong agi. Love does not act improperly. So ang love di ay mas pilio nimo nga proper imuhang respond. Dili ka skandaloso or skandalusa. Nagbantay ka sa binuhian sa tingog sa iyong bakbak ug sa imong action. Love is not selfish. Nagunahuna ka sa concern sa uban kaysa imong kagulingon. Love is not provoke. Ang love di ay naglikay og lalis. Dili ka mohagit sa usa ka tawo. Dili ka mosugnod sa iyang temper. Love does not keep records of wrongs. Ang love di mo timaan og hatred or sala subang tao. Ang love dali mo pasaylo. Naa ba kanya na? Ni-grow ba ang gugma sa Dios imong kinabuhi? Love finds no joy in unrighteousness but rejoices in the truth. Ang love dili tikasan. Dili manikas. Normal ang masipyat pero magbalik-balik sa sipyat dili na tukmod sa gugma. Pero kung naaman ta nining mga butanga, na-realize nimo nga kinahanglan pagid mo improve imong love, ayaw ka discourage. Himuan ang gauge sa imuhang love sa Ginoo. It means nga wa pagyud ka probably may grow sa imong love sa Ginoo. Then it challenge imong kaugalingon, Lord, kinahanglan ko mo grow sa akong gugma. Ang Holy Spirit, siya ang responsible niini sa imuhang kinabuhi. Dako kay tabang ang Holy Spirit nga naga-work out nini nga gugma sa imong kinabuhi. Galatians 5:22-23. The fruit of the Spirit. Now take note, dili fruits ang gimension. Dili plural, singular nga fruit. Isa lang. Pero nagmention dinhi og joy, peace, long suffering, kindness. Tungod kayang isa lang gyud ang gina-work out nga bunga sa Holy Spirit sa imong kinabuhi, ang first nga quality nga gimension, love. The fruit of the Spirit is love. If there is love, there will be joy, peace, long suffering, kindness. Kung dunay gugmay mong kasing-kasing, malipayon man ka ug malinawon, wa kay kaaway, way nasuko nimo, malinawon imong konsensya, long suffering, makalahutay ka. Kay love is about commitment. Dali ang pagtabang sa uban tungod kay nakay love, nay goodness, faithful ka, mapugnanon ka, doon na kay self-control once na kay love. Muna ang greatest commandment, love the Lord your God with all your heart, soul, and might. The second greatest commandment, love your neighbor as yourself. It's all about love. Ug nagtuo ko nga isa sa mga tatak sa tinuod gyud nga followers ni Christ, ang gugma nimo ngadto sa uban. Tanawa, John 13:35. Ingon din ni Christ, by this all will know that you are my disciples if you have love for one another. Dili attitude sa usa ka anak sa Dios ang nagadumot, ang nagapangita og away sa uban. Love. Isa sa ilhanan, isa sa mga, yes, importante ang teaching, ang doctrine nato.
Pero ang tinuod nga manifestation sa doctrine, love. Ingon ni Paul, bisan pagpakitaan ko nimo gift, prophecy, tongues, faith, kung way gugma, wa nay pulos. Love. Ang common denominator. And tanawa 1 John 4:12 to 13. No one has seen God at any time. If we love one another, God abides in us. Writing ni John nga to sa church. Ingon ni John, kung nagahigugma ay ta sa usag-usa. Again, that kind of love is a sacrificial, unconditional, committed, unselfish nga love. Kung dunay gugma sa taliwala sa iglesia, ingon din ni, God abides in us. Ug once ang Dios naa sa atong taliwala, nagauban nato, lig-on kana nga iglesia. Ang kahuyang sa iglesia, the moment ang Dios hinihinay na mubiya ni ana, ug ang hinungdan nga mubiya ang Dios, isa sa rason, once wala na nabugkos na nga iglesia sa gugma. Muna, mahimo nato, likayan ginato ang panagbahin-bahin. Magpinasayloay, i-consider ang iyang kapakyasan. Dili ta mo criticize, mo reject, hunahunaa lang. Kung siya nasipyat karon, basin ikaw puhon, mas times 2 pa sa iyahang sipyat. Ingon ni Paul, ayaw panghambog kung kaya nimo, kay kasagarang nag-ingon nga kaya nila, mo'y unang nahagba. Ingon ni Peter, Lord, bisan pagpatyon ka Ginoo, di gyud ko mobiya. Nanghambog pas Peter, bisan kaning 11 Lord sa akong likod mobiya, di gyud ko. Hours gikan pagsulti ni Peter, siya mo'y pinaka-worst nga nibiya. Gibalikas pa niya ang tao, di lagi ko, wa ko kailaan ang tawhana. 3 times gideny ni Peter. Now, yes, wa tay part o right sa tong kugulingon nga manghambog kay tanan ta naghiusa sa maurang gugma sa Dios. Nagambita na nga klase nga gugma sa Dios tungod sa dugo niya nga to sa cross, na kinsa man ta nga di kadawat pod sa uban nga nas ilang kapakyasan. And His love has been perfected in us. By this we know that we abide in Him. Once na love sa church, masayod ta nga nagauban ta sa Ginoo, ang Ginoo nagauban nato. Katapusan, si Apostle Peter, isa sa mga apostles ni Christ, the most trusted apostle ni Jesus Christ. Sa time nga ni backslide si Peter, pagkabanhaw ni Christ, gibalikan siya ni Jesus Christ, nanagat si Peter that time, nangaon sila sa baybayon, nipunit si Christ sa isda, ingon sa Peter, do you love me more than this? Ang question ni Christ about love. Love ba ko niyo Peter, labaw pa nining isda? And ang question ni Christ nga love, it is in agape form nga love. In other words, nangutan na si Christ, Peter, andam ba ka mo sacrifice mong kinabuhi nako? Andam ba ka mo love nako with commitment? And si Peter ni response sa atong English version, the same love ang response si Peter. Yes, Lord, you know that I love you. Pero ang love diya sa Greek, philia nga love, brotherly or friendship nga love. Ingon sa, yes, Lord, gilove ti ka, Lord, pero as a brother, dili ko sure kung handam ako makahatag sa akong kinabuhi nimo. The second time, gi-question siya ni Christ, the same question, do you love me, Peter? The same answer, yes, Lord, as a friend. And the third time, giubos ni Christ ay ang love from agape to philia. Okay, Peter, di magid nimo kaya inaton imong love para nako. Okay, gilove ako nimo as a brother. Umihilak si Peter. Kay nakonsensya si Peter nga sa tanang gibuhat ni Christ sa cross para niya, philia, brotherly lang nga love iyang mahatag sa Ginoo. Di pa gid sa willing mo sacrifice. Pero that time maura na love ni Peter sa Ginoo. Pero ni-decide siya nga mo balik sa ministry, nagpagamit ni Christ, mi-surrender siyang kinabuhi. Years went by, or pila ka days pa lang, preaching ni Peter, 3,000 ang souls ang na-save o na-baptized. Gigamit sa Ginoo si Peter, powerful kayo sa ministry. O kinsay mag-expect nga ang Peter nga dili sure sa ang love pero yung gisurrender tanan sa Ginoo. According sa history, isa si Peter nga namatay nga isa sa mga martyr ni Jesus Christ. Namatay siya
nga gilansang sa cross nga pabaliktad kay para niya di siya deserving patyon pareha sa atong Ginoo. Namatay siya tungod sa pagbarug sa pangalan ni Christ. Ang Peter nga nag-ingon, Lord, di ko sure kung andam ko mo sacrifice sa kong love, pero Lord, gamita lang ko. And then, sa ending nga part sa life ni Peter, nahatag di ay gihapon niya yung kinabuhi sa Ginoo. Gusto sa Ginoo mo grow imong love. Tananta pariha ni Peter. Natay magka nagkalinlain nga mga failures. Siguro uban nato dinhi ni backslide na. Hinahinay na mi-withdraw sa to commitment. Natay sala nga kita lang ug ang Ginoo mao'y nasayod nini. Nakay pagpangluod sa Ginoo. Nay point nga nagduha-duha ka kung gamiton pa ba kaniya. Unsa man ang level si mong love, ang gipangayo lang ni Christ, balik nako Peter. Balik nako Peter. Ug ang Ginoo mo work out na nagugma si mong kinabuhi o kung unsa lang imo matugyan sa Ginoo, sanay mo pa-improve niya na, and one day matingala ka sa grasya ug kaluoy sa Dios nga mobarog na ka nga puno sa pagpasalamat sa kaayo sa iyang gibuhat niya sa imong kinabuhi. Dili ni may tungod ni Peter, may tungod ni sa Dios nga naglihok sa kinabuhi ni Peter. Ang part nang nimo ang pagtugyan sa imong kinabuhi diha niya. Ginoo, nagapasalamat mi sa imong kaayo nining orasa. Yes Lord, nahigugma ka namo Ginoo. Ug gusto namo Ginoo nga kini nga gugma mulihok pagid sa among kasing-kasing. Mo manifest Lord ngadto sa among isig katawo ug mahimo ming buhi nga testimonyo Ginoo nga usa ka ka Dios nga mahigugmaon nga naglihok sa amuang kasing-kasing. I-bless ni nga mga generation tanang kalag kasing-kasing nga na abtan nini nga tingog Ginoo akong gipray Lord, duna unta kay gahom giilihok karon silang kay nabuhi nga mobuhi mig desisyon Ginoo diha para nimo. I-bless ni nga church nga sa among kaordinaryo Lord, magpabilin unta gihapon ming faithful hangtod sa imong pagbalik. Pasayloa mis mga sala. In Jesus name I pray. Amen and amen.